Sumala sa Commission on Elections Region 11, pwede ang substitution sa mga kandidato pero dili alang sa mga mag-withdraw sa ilang Certificate of Candidacy. Asa ra kini pwede mahimo? Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Usa sa mga giatiman karon sa COMELEC Davao Region mao ang pagkolekta sa rekisito sa aspirants para sa 2025 national and local elections. Sa Davao Region, ana sa kapin 1,400 aspirants ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy. Pero dili pa kini pinal nga listahan kay ipasa pa ni nila sa Central Office aron i-review dinhi sutaon ugaling ang usa ka buot mo kandidato o sa kanuwisan candidate. Gabuot lang magsamok-samok sa eleksyon o muhatag og kalibog sa mga butang. Usa sa mga giatiman karon sa COMELEC Davao Region mao ang pagkolekta sa rekisito sa aspirants para sa 2025 national and local elections. Sa Davao Region, ana sa kapin 1,400 aspirants ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy. Pero dili pa kini pinal nga listahan kay ipasa pa ni nila sa Central Office aron i-review dinhi sutaon ugaling ang usa ka buot mo kandidato o sa kanuwisan candidate. Gabuot lang magsamok-samok sa eleksyon o muhatag og kalibog sa mga botante kay pareho ang apelyido. O di ba kaha, kung wala gyud kini intensyon mudagan. Ilawom sa Section 69 sa Omnibus Election Code, gitugutan ang COMELEC nga i-reject o ikansela ang COC pinaagi sa motu proprio o kaugalingon niining motion o pinaagi sa usa ka verified petition sa usa ka interested party. Ang pangutana karon, pwede ba ang substitution bisan humana ang COC filing? Tubag sa COMELEC 11. Ang naalay substitution na mahitabo kung mamatay ang kandidato or ma-disqualify. Natay petsa pod na kanang ang substitution kunyari namatay or na-disqualify before November 15, the person nga namatay or na-disqualify, pwede siya ma-substitute sa iyahang kauban sa political party. Pero kung mag-withdraw gani ang kandidato unya dunay mo substitute, bawal na daw ni sumala sa COMELEC. Kahinumduman nga gihimo kini ni kanhi President Rodrigo Duterte nga estratehiya ni atong 2016 elections sa iyahang pagdagan isip presidente. Samtang ang Police Regional Office 11 nangandam na alang sa malinawong eleksyon. I will require my intelligence officer to come up with the appropriate threat assessments of our candidates, and from there we will make the necessary police intervention. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.